bawat mananining kahaponon ari na usab ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Iksaon ini sa Biblia dunay duha ka anak nga lalaki, ang usa nagsugot sa amahan, ang usa nag-usik-usik sa katigayunan sa amahan. Ugod niya, niabot ang panahon, sa dihang giwaldas niya ang iyahang salapi, nahanaw ang tanan, hangtod nga wa nagid siya'y nabilin, ug wa naginahot. Ugod niya, nakaamgo siya nga mapauli siyang amahan. So, dinhi sa Biblia, nagaingon siya dinhi sa Lucas. Lucas 15:11 hangtod ni siya sa Taintados. Aliw kong basa. Ug mipadayon sa pag-ingon. Nday usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw niya na ang manghud mingon sa iyang amahan, "Tay, hatagi ra ako sa akong bahin sa katigayunan." Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibalik niya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusik-usikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita ug nahimo siyang walay na busa mialagad na lang siya sa usa sa mga lumalupyo niadtong dapita. Ug ipadala siya ngadto sa uma aron pagatiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom buot na lang unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawg ngadto sa mga baboy tungod kay walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayop ug mingon siya, "Nagsobrang pagkaon sa mga sinuhulan sa akong amahan. Samtang ako ania hapit na mamatay sa kagutom. Busa mupauli ako ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angang ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan." Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pa gani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan aron pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalo kaniya. Unya miingon ang anak ngadto sa amahan, "Tay, nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko angay ilhon ug nga imong anak." Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, "Dali," miingon siya. "Dadang ari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulubi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang pinakatambok nga nating baka ug ihawa kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakit-an na." Busa gisugdan nila ang kumbira. Niining higayuna dito sa uma ang anak nga magulang. Sa iya nang pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon sa iya ug iyang gipangutana, "Nagunsa man kamo diha?" Mitubang ang sulugoon, "Ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang pinakatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasuko ang magulang ug wala mosulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan ug alam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, "Tay, hunahuna aragod, sulod sa dagang mga tuig nag-alagad ako kanimo ingon sa usa ka ulipon ug wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gayud. Bisag nating nga kanding na lang unta aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babay
imo hinuong giihawan sa pinakatambok nga baka. Ang amahan mitubag, anak, ikaw kanunay nga uban ka nako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumbira og maglipay kita kay ang imong igsuon namatay ug karon nabuhi. Nawala siya ug karon nakaplaga na. Magampo ta kanimo Dios, salamat nining takna sa kahaponon. Salamat ugad nining imong pulong, iglesia Ginoo nga mo kini nga masabtan imong pulong o Dios. Bisan pa nimong alagad o Dios, wala ko igong katakos kaalam. Pansalamat o Dios sa langit mong kaalam nga akong mabatunan. Salamat usab o Dios sa imong paggamit karon kanako. Kini ko mga pagampo mga pasalamat sa ngalan ni Jesus. Hello. Duha ka managsuon ug ang usa ang Nangayo siya sa katigayunan. daot kinitong marigay. Nangayo siya. Ug human niya na milakaw siya sa layong dapit. Ug dito giusik-usikan niya ang iyahang kwarta sa kahilayan sa mga babae. Ug niya yabot ang dakong gutom dito nga dapit. Ug dito nakita niya nga wa na gid siya nahot. Ug halos na lang nga mamatay siya sa kagutom, busa miadto siya sa maong lugar. Di nag-alima siya sa mga baboy. Matod pagka-istorya, nagpaboy na lang siya. O kunya, sa diyang nag-atiman siya sa baboy, o kunya, bingon siya nga, wala gyoy mihatag kaniya o pagkaon. Kaingon ko nga, kalisod di ka Ay, banat. nakita. Kay bisan ang iyang amo wala gyud mohatag niya o pagkaon. Ug niya gusto na lang siya nga mukaon sa bunga sa kahoy. Apan wala ko'y mohatag niya. Sa ato pa gidid-an gid siya sa tanang pagkaon. Ug unya nakaamgo siya. Naingon siya sa mua, nagsobra ang pagkaon sa ako ang amahan uban sa ako sa sinuhulan. Apan karon aniya hapit na ko mamatay. Ug nakaamgo siya ug miingon siya. Maayo ani mo pauli ko sa amo. Ug unya ingnon nako ang akong amahan. Tay, nagkasala ako kanimo ug sa Dios. Busa ayaw na lang kong ilha nga imong anak. Isipan na lang ko nga imong sinuhulan. So wala pa siya mo pauli. Nagbalay-balay na siya istorya. Aron gyud nga luoy ang iyang amahan. Ug unya mi pauli siya. Layo pagani siya. Nakita na siya siyang amahan. Ug unya midagan ang iyang amahan, mitagbo ngadto kaniya ug unya gigakos ug gihagkan siya. Ug mingon siya, tay, ayaw na lang kong ila nga imong anak. Isipan na lang ko nga imong sinuhulan. Unsay gitubag sa amahan? Hala, kuhaan ninyo ang biste. O sa bistihi siya sa patusi, singsingi. O kuha ang pinatambok na baka. Kaya ang akong anak namatay, apan nabuhi. Ang akong anak nawala, apan karon dikaplagan na. O busa, gisugdan nila ang kumbira. O human niya ito, na uli ang magulang, gikan sa uma. Tingala siya, nakadungog siya sa tugtog sa huni. O grabe man kasadya, daw nagkumbira. Nangutana siya sa usa sa sulugoon, nganong saba man kaini. Siya gipaihaw sa imuhang amahan ang pinatambok nga baka. Kaya ang imuhang igsuon, nahiuli nga maiglawas. O dito ang magulang, nahiubos. Ingon siya, ako, wala di ko ihawi, bisag natin na lang ang kanding para sa ako ang mga higala. Apan karon kining tawhana nag-usik-usik sa imuhang bahandi. Ugon niya imong giihawan. Unsay gitubag sa amahan? Ingon din siya nga pasagdi lang. Kay imo ang tanan
nga katigayonan. Ug dito gisugdan nila ang kumbira. Iksoon, sa matag usa kanato, ingon ani ang ato ang kahimtang sa una. Daghang mga panahon, tuig, ubulan ba, din atong giusik-usikan atong panahon. Ingnon ta nga kita rin nagbuot sa atong kaugalingon. Ug unya wala tay pagpakabana. Tungod kay wala tapos nakaila sa matuod ni Dios. Ug unya sama usab ta kaniya nga giwaldas nato. Unsa may atong giwaldas ang tanan nga adlaw ato ning gitrabahuan, wala tay pagahin sa pagsimba sa Ginoo. Ug unya ang ato ang pagpaningkamot para lamang sa atong kaugalingon, wala ta nagunahuna sa umaabot nato nga kahimtang. Ug unya ang atong Dios mao'y tag-iya sa panalangin ato pong gitalikdan. So mao'y nahitabo sa usa ka batan-on nga mitalikod sa Dios. Sa diyang gitalikdan niya ang iyang amahan, miadto sa layong lugar, ug dito nagpahimulos siya sa salapi nga iyang nadawat siyang amahan. Ug unya pag-abot niya ditong dapita, grabe po ang gutom dito nga dapita. Ug unya nag-atiman na lang siya sa baboy. Wa pa ni pagkaon niya. So nasinati niya ang kalisod sa diyang bibiya siya siyang amahan. So mao po ta igsoon sa diyang mubiya ta sa Dios. Atong talikdan ang Dios nga tag-iya sa panalangin. Atong talikdan ang Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi, makasinati po ta og hilapihan nga ka-krisis. Ug gawas pa niya na kasamo sa atong nahuna, kasamo sa sama nito ang kahimtang karon. Walay kalinaw ang atong nasod nganuman wala man miila ang tao sa Dios. So muabot gayon ang hilabihan ka krisis. Unsay nahitabo ni atong kalibutan karon? Nganong ni naaning pandemic? Tungod kay ang mga tao wala ila sa Dios. Ang mga tao hambugiro. Ang mga tao nagpatuyag lang sa ilang gusto. So gituyo ni sa Dios aron ang mga tao makaila kaniya. Muna nga dito sa Manila, ambot nagpadayon maghapon brad ang lockdown karon. So luoy kayo ang mga tao dito. Pansalamat sa Ginoo nga kita diri gawas nun. Ug makahimo pata sa atong mga trabaho. Muadto tag pagadian. Wa ta didi. Pero dito karon murag apil mo siguro Cebu lockdown. Ingon ani ang nahitabo. Muna nga sa dihang nakaamgo siya. Mas mayo pa mo pauli ko sa amo. Kaya dito sa mua nagsubra ang pagkaon uban sa sinuhulan sa akong amahan. Ug unya ingnon nako siya, tay ayaw na lang kong isipa na imong anak. Isipa na lang ko nga imong sinuhulan. Sa dihang ni pauli siya, grabe kadaot na gikay niya. Nagkagidlay na siya. Nanimaho o siyang kaigbaboy. Nagitoy siguro yung ligo. Apan layo pagani, bidagan ang iyang amahan, mga bigakos, ug mihanok kaniya. So ingon anik soon, sa diha nga ang tao maghinulson ug mobalik ngadto sa Ginoo, ang Dios malipay kayo ug andam siyang mudawat sa mga tao. Gunya, kung atong sabton, ang tao sa dihang mutalikod sa iyang pamilya ba, mubiya, tingali lisod na kay dawaton sa pamilya. Labi nagmupauli nga daoto na, mupauli nga tigulang na, tingali. Masalikway gid nato.
Kay sa pagikan maay glawas, ug unya sa pag-uli na daoton, abi kay nagdaot na, ni pauli na sa ginikanan, pero ang atong Dios, wa gyud siya musalingkuhay. Iyang gidawat, mikagkos og nganlok. Ug unya giingnan niya iyang sulugon. Sige, kuha ang manindot nga biste. Og singsing, og sapatose siya. Igsoon sa dihang ang tao mobalik sa Ginoo. Unsay madawat niya, suluban ka, katong biste mautoy, bistihan ka sa pagkamatao. Suluban ka sa himaya sa Dios. Ug unya, katong singsing nga iyang gisulob sa iyang tudlo. Bot pasabot. So kana bitong kaslon, di ba na dunay wedding ring? Kung atong lantaw ng singsing, wala ginay siya sinumpayan. Ang bot pasabot niya na, mo na siya gugma sa Dios nga ihatag sa tao. Pakigsaad, nga ang gugma sa Dios wala ngayon kinutuban. Ang gugma sa Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang gugma sa Dios taas pas kalangitan. Ang gugma sa Dios lawom pas kadagatan. Ang gugma sa Dios kusog pas kahanginan. Sumaunay gihatag sa tao sa dihang butuo. Unsa man yung sapatos, sumulagaw ka sa pagkamatarong. Sama namo, misangyaw mi sa pulong sa Dios. Sa dihang gibistihan mis pagkamatarong, nakadawat mis gugmas Ginoo. Gisapatosan mi ingon nga sa pagkamatarong. Mao nga abot mi dinhi saon. Ingon ana ang akong Dios. Ug unya sa matag usa ka tawo nga maghinulsol og muduol ug mobalik sa Ginoo. Unsa mahitabo, magsadya ang langit motong nagkumbira ang iyang amahan. Nasina pud ang magulang. Sa labi nga akong amahan. Sa tibok na akong kinabuhi, nag-alagad ko niya. Napagba ang ako ang likod sa init sa adlaw. Musilang ato kusilangan ang ako ang adlaw ato musilang sa kulikod ato pud masalot. Pero ang akong amahan wala gyud gihatag bisag natin na lang kanding aron magkumbira siya kauban sa higana. Wala imo sa gingon sa amahan. Pasagdi lang kay imo ang tanan akong katigayutan. Ug diha gisugdan nila ang kumbira. So malipay kaayo ang Dios sa dihang mudawat ang tao sa Ginoo, sa dihang mubalik ang tao. Managingon siya nga kitang tanan nangawala. Apan sa dihang mubalik kas Ginoo, dawaton kaniya. Igsoon, sama sa akong kahimtang sa unang panahon, ako igsoon, nawala ko, nasaad ko. Apan salamat sa Ginoo kay nakaplagan ko niya. Sa unang panahon, akong giusik-usikan ang akong panahon. Sa bisyo, unsa pa, sa kahilayan, tanang klase nga malingaw ko, akong giusik-usikan. Ug unya, akong nakita, layo kayo ko sa panalangin. Tungod kay ang tag-iyas panalangin, akong gibiyaan, akong gitalikdan. Pansabihang mibalik ko sa Ginoo, na sinati nako, nga ang Dios, di ay mahigugmaon, matinud-anon, ang Dios tag-iya sa panalangin, ug mo panalangin gayog sa tao. So inana akong nasinati, unsa bagyod ang nadawat nako sa dihang mibalik ko sa Ginoo. Kining pagkahibalikas nako nawala. Kining grabe na kung pagkamasukaanon. Hinay-hinay gawala sa Ginoo. Doon na ko'y pagpugong. Kaniadto dili ko kapugong. Tingali katong kasal sa kong bata kung wala pa ang Ginoo sa kong kinabuhi. Dili siguro madayon ang kasal. Gumikan sa hilabihan nga pagpasingit. Daw gikaminusan kay mig maayo.
Unya nakaingon ko kini trabaho si awa. Kay nganong giingon ko nga kini trabaho si awa tungod kay nagdamgo ko nga didtong dapita samtang didto mi. Grabe ka gubot. Ug unya dunay pisi nga akong gilakon tinta asa. Nasalamat ko sa Ginoo kay gipasidan-an ko daan. Mao na'y madawat sa tao. Sa niyang mobalik tas Ginoo, daghan kayo tao madawat. Kunya ikaw mismo matingala. Ngano man nganingon ani man. Sa una, grabe ko ka himalikas, grabe ko ka sukanon, grabe ko ka madinuntanon. Apan karon dili na. Ingon ana igsoon. Ingon ana ang madawat nato diya sa Ginoo. Ug unya sa diha nga ang tao maghinulsol ug mobalik sa Ginoo, andam kaayo ang Dios madawat. Manigsoon tingali sa matag usa kanato. Gikan ta naglunang tas kasalanan. Pero na mga tao ngayon nga wala man ko'y sala, pastor. Kaya maayo kong tao, wa ko nagkapatay, wa ko nangawat, wa ko nanapaw. Pero ang Biblia nagaynon, kitang tanan ang kasalanan. Roma 3:23. Nagkasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. Mao na nga kitang tanan magkasasala. Ug nagkinahanglan og pasaylo. Dili mausab ang dagan sa kinabuhi sa tao. Kining tanan kung duna may hinung kanabang dunay mga butang nga diin wala ka ganahi. Gusto nimo nga wad-on nimo ni, gusto nimo nga matangtang ning tanan. So dili ni mawala sa tao. Unsaon man nga mawala? Una, maghinulsulta, mudawat ta ni Kristo ingon nga personal nga manuluwas. Ug unya atong itugyan ang atong kaugalingon, atong ihanad ug human niya na pangayoon nato sa Ginoo nga ang tanan nga wala kahimot ni sa Dios kuhaon. Nana ang nahitabo nako. Taon na grabe ko kaplahubo. Bisyoso kay ko. Gusto ko nga muundang, mubiya. Usara ka simana, labing dugay. Gingnan ko sa doktor. Kini bay, o dili ka muundang, o inom, o sigarilyo. Mamatay ka. Kaya akong sakit, epektado ang ako ang kidney, ulcer, gitipos pagid ko. Muna nga, 12 ka adlaw, 12 ka gabi, dili ko makatulog. Dili ko makakaon, adlaw o gabi di ko kakaon. Bisa na lang pagtulong o laway. Dili ko makatulong. Kaya kung mutulong ko, grabe ang akong tinae, murag mga bugto. Unya, kung inom ko tubig, ang ako ang tinae, murag mga bugto. Ang akong ngabil, buga na kayo, naliki na. Maghigda ko, magtikumkum. Maglakaw ko, magtikubo. Mag-ana ako, maglakaw. Kaya mutuyhad ko, ang akong tinae, murag mga bugto. Gumikan sa inom. Ugon niya, ingon ko kung maulian lang ko ani, maundang na ko, inom. Tuod man, duha ka semana, na kung lahutay o undang. Unya kining maingon ta nga uhaw, tinuod gidi ay. Balik na po kong inom. Pagbalik na kong inom, gasuka na po kong dugo, gakalibang kong dugo. Nangyo kus mo asawa nga magpa-doktor. Yan si ayaw, bahalag mamatay ka, kahital ka sa inom. Gidedaan kang inom ng sigarilyo, ning inom ng hapon ka ng tabako, bahalag mamatay ka. Muna nga, nakigsaad ko sa Ginoo, ingko Ginoo ko, imo pagmamlugwayan, akong isaad nimo. Sa ikatulong higayon, mahangyo ko nimo, ayuha ko. Kay gusto na kong mangalagad ni mga magtinarong. Tulig saon, niabot ang time. Nga doon ay niabot sa balay. Nga nagbaybos tali. O dito na panalanginan ko. Huwag nausap ang dagan sa kong kinabuhi.
Ang kanhin ako nga bisyo, sigarilyo, tabako, napulihan. Unsa gipuli nako pagbasa sa pulong sa Ginoo. Bible nako nasa bursa kanunay. Sige kung gabasa. Inana nga hitabo nako. Kung ang tao dili gyud mutuos Ginoo, ug dili pod maghinulsol, ug dili mutugyan sa iyang kagalingon kung magampo sa Ginoo, dili gid ka mausap. Mara nga ang kausaban sa tao dili na bungas paningkamot. Ang kausaban sa tao kana buhat sa Ginoo. Una, ang tao mutuo. Sa diyang mutuo ang tao, ang bunga sa pagtuo kaluwasan. Ang bunga sa kaluwasan kausapan. Kung ang tao nga naluwas na, nausap ang iyang kinabuhi. Mao na'y tibailan sa tao nga naluwas na. Kung mag-unsa man nga dunay nindot kay di mo nga simbahan, nindot kay kagreliyon, apan ang imong kinabuhi wan nausap, useless kaayo ang imong nindot nga simbahan. Ug nindot kaayo ang imuhang tingnan tanga nindot kaayo ug haom ang ngalan sa simbahan. Mao na nga ang kausaban sa tao, mahitabo lang sa dihang mutuo siya ug itungyan niya sa Ginoo ang iyang kaugalingon. So inana ang hitabo nako. Mao na nga ang tao proseso. Doon na po yung mga tao nga nagsimba na, dugay kayo ang usab. Kana magdepende sa imuhang pagtugyan sa imong kagalingon. Apan ko ng tao matinguhaon, moingon ka nga, Lord, gusto ko nga mausap. Tangtanga ang tanan, gusto ko mosunod sa imong kabubuton. Buhaton na sa Dios. Sa una nga panahon, bag-o pa kong nangalagad sa Ginoo, mao ginay kanunay na kong gipangayo sa Ginoo. Kay kining tao, ang kinabuhi nato dinis kalibutan, daw sama ta sa asok, sama sa inalisngaw. Ug unya, mo makita nato ang aso, mo nagingon nga ang aso makita nato, pero makalit na o kahanaw. Bisan pag magdaog ta, di astong umahan, grabe, gautbo ang aso. Pagkahuman ato, dili nagkita sa aso, inaana atong kinabuhi, di as Ginoo. Muna nga, ang pagpangalagan nato sa Ginoo, kinahanglan nga, ato yung siguroon, nga, inig kamatay nato, muadto taglangit. Dili, ta pwede nga, mingon nga, kung mamatay ka karon, sigurado na ba kang langit? Ay dili pa ko sigurado. Kunya nagmamatay ko, mahibaw-an ako. Ang kaluwasan, makaplagan lamang diha kang Kristo Jesus. Wala na ilaing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa tao nga makaluwas kanato. Ngalan na gid ni Jesus. Wala gid ingon dito ngalan sa simbahan. Ingon siya sa Juan 14 sais, Jesus mitubag, ako ang dalan, kamaturan, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. So, wala nag-ingon dito nga ang among simbahan mao ra giluwason. Si Jesus ra gyud ang dalan ug kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. So, matag buhat nato dinis kalibutan, nakita sa Ginoo ang tanan natong binuhatan. Mao man gani nga mintras buhi pa ta, kinahanglan maghinulsol, mangay pasaylos Ginoo, ug human na mabuhat tas kabubuton sa Dios. Kaya ang tanan natong binuhatan dinis kalibutan gitali ni sa Ginoo, wala ginatago. Ug sa istorya pa walay aso nga makumkum, pero dunay maugom. Nanay ang nahitabo sa tao dinis kalibutan. So dalaygon kaayo ang itong buhi nga Dios, manindog ta. Hallelujah. Jesus.
So mag-ampo tas Ginoo nga muulan ronda. Hallelujah. Praise God. So daghan kong nangandoy og ulan. Daghan kong mga tao nga nangabuno nya wala pud ulan na ug doon na po mga tao namugas wa pud ding ulan. Hallelujah. Mag-ampo tas Ginoo kanimo o Dios. Sa magkausap pa ako kang pasalamatan, pasidunggan sa imong gibuhat sa among kinabuhi. Lord, i-bless sa matag usa karon Ginoo, bisan pa ni nga panimalay ug God. Salamat, i-bless sila Ginoo. Naman ako mga pag-ampo kanimo o Dios. Padayon ka maghatag kanilag ng panlawas ug kusog. Padayon ka magasangkap sa ilang panginahanglan. Ug ako mga pag-ampo kanimo o Dios, tungod kay nagsaad ka man na imong paulanan ang tibok yuta ug magpaturok sa tanang mga liso. Salamat o God nga nining kahaponon ako nag-ampo kanimo. Nga o Dios, magpaulan ka o Dios tungod kay daghang mga tao nga nagkinahanglan sa mga ulan Ginoo. Apan Lord, dili kami makahimo. Apan nag-agad lamang kami kanimo o Dios tungod kay ikaw lamang tag-iya sa tanang mga butang bisan pa sa mga kainaiyahan o God ikaw lamang ang nasayod ini. Salamat o Dios na ikaw magapanalangin sa tanang mga kaumahan. Salamat Ginoo na ikaw o Dios magapatubo nini ug magapabunga Ginoo. Salamat o Dios. I-bless sa matag usa karon kanamo bisan pa sa imong pulong. Kini ko mga pag-ampong mo pagpasalamat sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen.